Mga P, mao ang pagbuhat. Sa Roman numeral 3, ang ikatulong nga P, mao ang pagawit. O sa Roman numeral 4, ang ikaapat nga P, mao ang pagdawat. Okay? So, sa upat mga igsoon, pagkinabuhi, pagbuhat, pagawi, o pagdawat. So, aron nga, dunay unay kahulugan, ang Kristohanon natong kinabuhi. Kinahanglan na ato ang maikinabuhi, ato ang masabdan o maaplikar sa ato ang pagkinabuhi sa tinagsa natong kinabuhi kining upat ka mga butang. Mangutan na nga, dili lamang kita ang mga Kristohanon. Daghang mga nidawat sa Ginoo ang mga Kristohanon usab. Pero unsa may kalainan nato ngadto nila? Siguro naata sa hustong sukaranan nga mao ang payuli sa Ginoo. Pero kung ang ato ang Kristohanong kinabuhi, dili magasunod ni ining linya, ining upat kapi. Kita, mga Kristohanon nga sama ra gyapon sa mga Kristohanon nga naa sa Kristiyanidad. Ang kalainan lamang mao ang ato ang dapit din asa nga ato ang gimarugan. Siguro kita naata sa usong sukaranan nga mao ang Iklesiyanong kinabuhi, nga mao ang payulit sa Ginoo. Unya ubang mga Kristiyano, mga Kristohanon, na sila sa ilang nagkadaiyang grupo, sikta o denominasyon. Pero